For I know the plans I have for you, declares the Lord." Naa siya'y plano. Ug unsa iyang plano? Mao ni ang una nga iyang gisulti rin, mga igsoon, kaning himuon kuno ta niyang mauswagon, di ba? So dili ko pasabot, igsoon, nga naa mo ning sulod nga silda nga dili na mo uswag. Makagawas mo diri puhon basta maglakaw lang mo naay kahadlok sa Ginoo. Tagaan mo sa Ginoo, pasination mo sa Ginoo kauswagan. Ang uban moingon, naa mo sa sulod nga silda, laot mo. Naa mo sulod ani nga silda, laot no. Why wala kay bao, mga igsoon, nga gitugutan ni sa Ginoo nga naa mo sa silda kay makadungog mo ani nga mensahe, kay mensahe sa paglaom. Amen. Kung ang plano sa Ginoo dili mapugnan aning silda. Nakalabang ta sa bagong tuig, igsoon, daghang mga tao karon sa tibuok kalibutan nga wa na kaabot og bagong tuig, nga namatay na. Nay uban karon, mga igsoon, nakaabot og bagong tuig nga naka-oxygen. No? Nagbayad sa ilang gininhawa, pero kamo naa diri, libre inyong gininhawa. Grabe na nga grasya sa Ginoo, igsoon, no? Tungod na sa gugma sa Ginoo. So karon atong awiton ang iyang gugma, ato siyang pasalamatan. Samtang mag-awit ta nini, igsoon, tuguti mo kasing-kasing nga moawit sa Ginoo. Amen. Ato awiton ni awit sa gugma nga ayaw no naa nga naa ako na iyong kauban sa sulod. Puno naa si Lord nga palangga kay mo sa Ginoo, igsoon. Hallelujah. So atong awiton ni, igsoon, awit sa gugma. Sa tinuod lang gibati ako sa paghigugma nimo. Yes, Lord. Tungod sa gipakita mo nga gugma kanako, ingon sa dili ako mahimutang malayo kanimo. Busa dili o dili ako mubiya kanimo. Sa tinuod lang. Oh, sa tinuod lang ibati ako sa paghigugma nimo. Yes, we love you, Lord. Tungod sa gipakita mo nga gugma kanako, ingon sa dili ako mahimutang ug malayo kanimo. Busa dili ug dili ako mubiya kanimo, Ginoo. Bisan wala kita makita, apan nakita ko ang gugma mo. Kung ikaw nga Diyos nga akong gialagaran, bisan ako makasasala, imo akong ipakaway sala. Kadto sa tanang pagdaig ko, pasalamat. Yes, Lord. Bati ako sa pagigugma nimo. Yes, Lord God. Salamat sa imong gugma kanamo. Ang gugma sa mga tao, Ginoo, mulubad. Apan ang gugma nimo walay paglubad. Salamat kayo, Ginoo. Busa dili ug dili ako mubiya kanimo, Ginoo. Bisan wala ikaw makita, apan nakita ko ang gugma mo. Kay ikaw nga Diyos nga akong gialagaran, bisan ako makasasala, imo akong ipakaway sala. Takos ka sa tanang pagdaig, pasalamat. Salamat sa grasya o kaluoy mo kanako. O Ginoo, salamat sa gugma mong walay paglubad, kay giluwas mo. Ako sa pagka makasasala, o Ginoo. Bisan wala ikaw makita, yes, Lord. Wa man kanamo makita man among nakita ang imong gugma kanamo. Ang pagpagpakamatay nimo, pagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Dagko kay nang ebidensya sa imong gugma kanamo, Ginoo. Imo ako gibakaway sala. Takos ka sa tanang pagdaig ug pasalamat. One more time, bisan wala ikaw makita. Bisan wala ikaw makita, Ama, nakita ko ang gugma mo. Kay buhi ka nga Diyos nga akong gialagaran. Bisan ako makasasala, imo akong gipagaway sala. Takos ka sa tanang pagdaig ug pasalamat. Takos ka sa tanang pagdaig ug pasalamat. Yes, Lord, salamat sa imong gahing gugma kanamo, Ginoo. Bisan wala kanamo nakita, apan among nakita, nabati imong gugma kanamo, Ginoo. Bisan ang mga tao, Ginoo, nausab ilang pagigugma kanamo, ning lupad ilang pagtagad kanamo, Ginoo. Tungod sa among sitwasyon, apan ikaw wala gyud ka mausab, Ginoo. Salamat sa imong dakong gugma kanamo, Ginoo, nga bisan kami makasasala, imo kaming gipakaway sala. Sa mga tao, makaingon sila nakasala, idagko mig sala, apan ikaw nga Dios, imo ming gipakaway sala. Kay sa panahon nga ning duol mi nimo, nangayong pasaylo, among gikumpisar among sala kanimo, imo ming gidawat, gikaluy-an o gitagaan kabag-uhan sa kinabuhi. Lord, salamat, Ginoo. Right now, Lord God, ako giampo ang imong mga kanakan karon naning sulod nga silda, Lord God. I pray nga imo silang i-comfort, Ginoo, unsa man ilang magibati karon, Lord. And I believe, Lord God, ang uban nila diri, Ginoo, gimingaw na sad sa ilang family, sa ilang mga higala sa gawas. Nilabang sila sa bagong tuig, Ginoo, nga na sila karon sulod nga silda. But Lord, I pray, Ginoo, nga imong presensya maguban kanila ug i-comfort sila, imong ipabati ang imong gakos kanila, Ginoo. Kay ang imong gakos makapagaan sa among pag-antos, Ginoo. Lord, tabangi sila. Unya ibutang sa ilang kasing-kasing karon ang paglaom, Ginoo, nga bisan naa sila ning sulod nga silda, Ginoo, dili ni makapugong sa imong plano nga maayo kanila. Naay hayag nga ugma nga imong gi-set up, giandam kanila sa unahan. Nagingon imong pulong sa Hebreohanon 13:8 nga ikaw sa gihapon, kagahapon, karon ug hangtod sa kahangturan. Wala ka mausab. Kung unsa ka kamilagroso sa una, makahimo gihapon kag milagro karon. Bisan karong taknaa, mahimo nimo. Basta naa lang ni pagtuo ug pagsalig kanimo. Lord, salamat daan. Akong gipasalamatan daan ang kadaugan ug ang maayong kaugmaon nga giandam nimo ani mga kaigsuonan namo nga naa ning sulod na sila. Salamat, Lord. Again, maayo ka nga Dios. Mahigugmaon ka nga Dios, maluluyon ka nga Dios. Puno sa grasya, puno sa gugma, walay pagkausab. Kung ining taknaa, Ginoo, amo kang balikan sa dungog himaya, pasalamatan ka namo sa imong kaayo, ug among gipasalamatan daan ang kadaugan sa matag usa nga naa ning sulod nga silda, Ginoo. Mao kini among pag-ampo, Amahan, sa pangalan ni Jesus. Amen.